Unsay pangutana sa mga apostolis ug mao kini ang tubag mga higala sa Mateo 24:3. Tulo ni kapangutana. Mga higala, maimbuntag kanatong tanan. Ug ganiya usab kita sa atong adlaw-adlaw nga medyo kabahin sa pagbalik ni Hesus. Ug mao ni ang mga pangutana. Ang atong topic mao ni mga ilhanan sa pagbalik ni Kristo. Ug mao ni ang unang pangutana, mga higala. Unsay gipangutana sa mga apostolis kang Hesus mahitungod sa iyang pagbalik? Unsay pangutana sa mga apostolis ug mao kini ang tubag mga higala sa Mateo 24:3. Tulo ni kapangutana. Ano mga higala? Mao ni mga higala. Mateo 24:3. Samtang naglingkod si Jesus didto sa bungtod sa mga olibo, ang mga tinun-an misikreto pagduol kaniya ug nangutana, sultihi kami kanus-a matuman kining tanan ug unsa ang mahitabo nga magpaila sa panahon sa imong pag-abot ug sa katapusan sa kalibutan. Ug mao kito mga higala ang mga pangutana sa apostolis. Pero unsay giingon ni Jesucristo sa iyang pagbalik? Tanawa, mao ni ang iyang giingon kanila sa Mateo 24:4-5. Si Jesus mitubag, pagbantay kamo ug ayaw kamo palimbong ni bisan kinsa, kay sa ako ngalan daghang tawo ang muanhi nga mag-ingon ako ang Mesiyas ug daghan ang malimbungan. Ug mao na mga higala, dili gyud ta magpalimbong sa bisan kinsa. Ang atong tuohan ang Dios nga si Jesucristo ra gyud. Kinahanglan nga mahigugmaon ta sa atong isigataw, di ta magpalimbong aron sa iyang pagbalik, dalhon ta niya bisan asa. Ug mao na mga higala, daghang salamat.